Tungod sa mong kanta-kanta ni Uwan. Salamat mo sa mga tulong paring Ryan ug paring Dano. Tungod sa mong kanta-kanta gid guys. Ini talaga migtingog. Oh, thank you Kol. Salamat ya Kol. Asalamu Kol. Tibukan law ay kurda. Bye, kamay. Kamay nga mula guys, krim. Tama na. Doon masaka ako, gipaan na kamay. Ah, tabi. Oh. Lo. Kabang yun. Unya gole. What's up? Mga ga. Buntag. Mayroon to na. Oh, kainit na kayong panahon. Si Miloya na dia. Buka tayo gitlog ni mo doy. Nagakaan mo dyan do. Init do. Pugno na do. Medyo yan ba do? Bisa nakalisa na. Doon na lang sa dugay. Doon lang sa layo day. Doon lang sa hapit. Di ba honor yawen? Kapo yung di magsakay idoot ra ka no? Kapo eh. Kamu tang nagduot no? Aus. Di mo kalaki banga ka. Aw, ana mana. Malakas biya ta. Oo. Malakas magpahinga. Tabang ma'am. Pero daan sa mga lambat ba? Duha ta ka bok. May ulo sakit yung panggusto. Mura nagrako eh. Gusto pa rin sila lakaw gamay. Pero mura ra. Eh, gusto na yun. Mamao ba? Mamao. Inang di pa riya. Jogging. Jogging. Oo. Abang ma'am. Gamay na ato sono do. Haga, apit na mi. Gamay na lagwang. Oh, igaabot, igliko na mo dia. Ana. Hapit na mo kuyapan, gamay na lagwang din nakabot. Gamay na lang. Ah, diri awi, mamirya. Ah, gano sa pizza permit? May 32. 33 oy. 33 na. Oh, Nakasibog rin gamay. nasibo gamay. Daluya mo sa nung ko giduot ra. Sabi nita. Ah, di ta magol. Puti ang gadaan. Ano mo dyan? Buyag. Oh. Oh, puti na sinina ba? Update na ako sila. Abot de. Lapot na lang. Labot na lang. Murag unay lang may istorya. Unay wanang baba, unay tubig. Laway lang bilis. Sige. Bilis ah, yun ang kalitok gani. Sige na magkaya. Laway pilit pagit. Update ra mi. Okay, bye. Bye. Kaning paya bol. Ah, dala na sabon na ba? Sabunan? Sabon. Pressure washer niya, sabunan. Ayun ang gas. Pati yung gas, hugas kay ugam na. Sabon, ikaw man, dishwasher. Oh, pressure washer. Ano magkuha kita siya ron? Computer siya. Sabon lang ang sabon lang. Sabon sa talaga. Call, thank you, Call. Salamat ya, Call. Asalamu Call. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan diha mga ga. Hapon na gid ay. May hapon siyang tanan no. Another day, another life, another blessing na sa itong tanan. Karon kay ang lakaw mi ni my friend no. Ang babang ko my friend. Kay katong project bike nga kung gingon sa inyo ha sa una kay napadagan na nako no. Napadagan na nato. So makauban-uban na si my friend sa to mga bike adventure no. So thank you kayo sa inyong tanan no sa pagkuan. Share sa akong mga video niya. Sa wala pa ta kwarta. Salamat kaya po sa inyo tanan. Thank you rin kayo sa akong papa no sa paghatag og suporta sa pagpayo ni akong bike no. Mga kaon man no, miniod to mi karong alas 2. Happy na guys. Mahuway sa mga diri kay init di kayo. Sabi ka init oh no. Ora na tagbaon sa langit my friend. May pahuway may kajut, pasilong ta kajut no kay kuan, wata ka dagbir, uho kayo. Ba di ka sa makapolian sa to, beer ba. Kani papalahubog na po ni kayo. May naman ni beer to god. Ikaw man mo paniod to. O magsabot mo sa mong baton, muli ba mi or malakaw ba mi? So adto na mi. Adto na ta. Day. Let's go. Wait, gloves boxing ya, kaya sa'yo na ito sulot. Largo rin na ba? Mulima ito, alisa ito, ang pagkaon mo. Baila duha ba? Itom mo no, itom ni kito, itom na daan. Nami bonggos. Dimate, nami bonggos. Uli ka rin spila mo? Spila. Untag. Okay ba? May spila naman na. Wala tayo klase pag nanapong yan. Wala. Ano man? Principal ko. Unsa kay ba man sa klase hapon, eh, wala mo sila buntag. Spila eh. Spila buntag. To baka na may pen eh. Limatit. Hindi mo tos ko ang permanente ko ha. Dalit. Pwede utangon. Kung di ka bayad dali, patawag lang barangay. Sa plano to sagkataran. Damandam ding mayo. Napiling bagampo. Yun na. Ay, yun na. Inatay, dimnagad. Kaya puso ya. Puso raman, usara. Talagang kay pusos. Lumpia, parimta, Ah. shumay, puso. So,
Mountain Dew. Kailang puso. Unom. Ano man yun? Gumba ko na ng calculator mo eh. 20. Kawalan 23. 123. Basin discount to ang katong kuan. 143 na po doon sa Sama na oy. Ako nung nakin, di habi. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3. Wala kay sinsiyo tibok rin alit. Oh. Tibok adlaw ay kurta. 1, 2, 3. Asa mga eskwela do? Asa ka eskwela do? Sabi mo nawa po diri oy. Asa ta mo kana? Asa na largo palit nga eskwela no? Puti na katanduha do. Namang kulor na to do. Kila? Kasi available na flavor te. Mix na. Duha ka buok. Ako na. Dah, gabuhan ako niya. Salamat. Price tip. Mura gyud. Kano ko nakauna-una ba? Naman. Mo kung dili ko duha na. Hapit. Hapit niya kalimot. Mo pag yaga sugma my friend. Ha? O yaga sugma. Manaw tayo ang gabi. Manamig paniod ko mga ano, dito minikaon sa ilang ati alit no. Taga-dakit na siya, naatbang sa Rimsey lang tindahan. Tara mo diha, wala mo kaon og mga sabi mga kabagha ba? Oy, Karapot. karapot. Ano mo kaon og mga lami nga kanang mga isaw, Isaw. mga chicharong bulaklak. Nga atbang sa Rimsey. Para mo paniod to, no? Nya. Wala mo mukha pa rin. Wa na sila. Wa sila na. Marami kaon nito na decision mi ni my friend nga musagga daw siya suway syukon. Testing jud ko siya sagag syukon. Sakto ra sad gato na yung road test sa tuang bago nga bike no. So ito na yung sagga dito karon. So ngaon sa mi dag ice cream para kusgan mi na nalanay ng animal sige tabi. So so ikaw man mo kaon dere nagga mi dito. So uban ta ninyo. So tuwasan ninyo tanong ang video ha. Ako sa ning kaonon kay wala nagluto ng animal ay. Nalo ko hangyo sa tagiya sa 7-Eleven ba no. Nga kung pwede pag gamyan ninyo ng ice cream. Sobra kadako, malisod ang gurot. Kas kayo mong 20. Mausig ra no. Tamis kayo. Paubos-ubos ka may ang kuan kana timplada sa inyo ang ice cream ba ang kamay. Gamay-gamay lang kay murag diabetes man tanan eh. Ya dako ra kay inyong kun. Gamay-gamay lang ya patabang-tabang eh. Kay murag sobra ra kay katamis nya, sobra po kadako, malisod ang gurot ano totoo na oh. Murag nagko to kandila ni dere. Murag to siya kung hangyo ha. Menta inyo yung madunggan o inyo yung makitaan. Kaya ko di pa lang dyan ko sayangan ani. Sa ako ang 20, labay ko ni. Tamis kayo gid. Murag kamay na. Grabe, hindi na. Maglibog ta. Muna to ikaon. Ice cream man o kamay? Kamay. Kamay nga mula ice cream. Oh. Yaran ko. Mura sugar o kamay. Sugar ito ang kamay, mo lang English, buwang. Sugod na may biyahe mga ga, padung na may nailo no. Kita tagbir, kay murag uhaw jud kayo. Naami dire sa traffic lights mga ga. Inom sa may beer kay uhaw na jud kayo. Nanamig barangay nailon mga ga. Oh, jud kapoy na no. Picture ah, kao pa na sa dili. Nanami dire sa ubo sa Syukon mga ga no. Naray. Mura na sa kauna no. First bike ni my friend, sagka din sa Syukon. Kusgan mo siya, batang malakas mo na siya. Raspag na. Inom sa may beer dire guys. May kuman, huwag gamay, sagkata. Nanami sa pinakaunang sagkaon mga ga. Na my friend oh. My friend! Pakita mo lakas mo! Sino ka? Tangina nito! Ang face one, okay na. Relax gamay. Recover. Nanami sa face 2 guys. Masa pag-una kita taas eh. Balik mo, friend! Nanami sa face 3 mga ga. Okay na! Lah, malakas gila siya. Wala mo siya maluya pa. Bawa may katunga. Apa rin? Oh, segan gino. Marag okay na init ron gani uwan nagsugod. Ibaw mo kasi nung dansawan. Buhay. Kami ay. Kabantay atong nasa atong nga bike. Sige may gantag hilot. Kami nung na to. Wala may nagkanta-kanta dito mo uwan. Laging adlaw. Tungo sa mong kanta-kanta ni uwan. Salamat mo sa mga tulong paring raya paring dano. Wala pa mi. Wag iwan na tumitabo. Tungod sa mong kanta-kanta gid guys. Ini talaga nagtingog. Lapas sa katunga no. Malakas gid ning bata mga ga. Oh. Ako ginaon, wala na ko saka. Ay binuang niya, wala pa tayo ipikasin dire. Ako na suka. Why so kahay? Okay pa ka? Okay kayo. Laos ta unong tagajot. Nausa. Laos suga ba ta? Malakas na mo niya. Lord, di ko wala.
Ito na bahala tol. Kaya ka sa kulawas. So, amot lang anay gid. Adi ganoon na dagbate. Awa. Sagkal kita na. So kumusta man na mamati na friend? Good ba? Sagka na may sa kinarasang sa kaunon mga gano. Atunahan. Muna itaas din sunod na pay gamay ni. Sunod ni crossing na. Survive bro, survive. Abot sa igbo sa kita. Pagamay na lang. Mga 13 lang katindak. Cruising na. Sabi sa kumigoy, usgana sa kumigoy. 8, siyam, 10, 11, 12, 13. Cruising. Racing. Sakit. Pakai survive. Langsung. Kulit largo. Gusto nga ni bata eh. Igigirahan pa hoy. Okay ba ka? Lungsog na largo. Ye, pair. Mura maglain mo tingog lagi. Ha? Mura maglain mo tingog. Bumo ko. Lugsong sa mga ato sa pagnguna kay lugsongon gani. Nakauli gyud. Kung ako'y mo lakaw. Unya uli. Hindi ko kalakaw. Nilisas ko maka. Hello. Jana uli, hilot. Jana uli, hilot. Jana uli. Hello. Jana uli. Jana uli. Jana uli. Okay ba ka? Okay gaya. Okay kayo gyud. Pila ko sa grupo. Laspag. Kapoy na do. Apoy sa gamay. Happy trabikog. Hapit ra. Pwede sa sakin. Hapit ra sa biko. Garbo lang yung buro patig babay. Ano ba magi sakit? Happy lang yun. Hapit ra sa biko ga. Oh, di lang maduro yung nakakapit sa nga ka. Di gid lalim. Hilo ang largo. Adi makayo. Kanang kaya ra ba? Hindi ka mo ang kolay. Kapit na mamatay ba? Wag gibir. Murag nabungol gani oh. Sa ginawa ba? Tungotong ba? Lo. Kabang yun. Ate kabang gid. Diyan mo ka na igol lapit ay. Ito kaduhat ng Kaduha? kaos tayo. Pero sa may mindset mo dito. Kita ko ito. Hunong ko. Luya kong samot. Oo. Langson lang ko ni Hanton. Sa rin pahuway na ko anigit. Luya ko hunong ko. Sige na kumanyak din ako. Diyan na wala. Mo na to, palo na to bikog. Ano na to? Mo na to. Diyan ako nagto ano? Bantay. Ni anak ko. Nitulid ko ba? Gitakilin ako kanay. Kinidulong masaka ako. Ang gipaan na gamay. Hindi din may magarab-garab do no. So that's all for this vlog mga gano. Ang katong ato ang project bike no. Nahuman na siya na nidaga nagbalik no. Ah tabi, oh. Lo. Kabang yun. Tayo natin nagbalik mga ga. Para mo sa pagsuporta no. Hanggang sa sunod gayon. Ganoy TV, anay out. See you.